Wala na makapalag ang suspect nga nakaposas. Kagibantayan nga naglakaw padulong sa sakyanan kauban ang mga pulis. Giila sa Digos PNP ang dinakpan nga si Leonardo Rabo Sebumit alias Dog, 45 anyos. Caretaker sa usa ka apartment ug residente sa Las Peñas Compound, Barangay Zone 2, Digos City. Base sa report sa kapulisan, naglusad og anti-illegal drug operation pinagi sa bypass bandang alas 7:21 kagabi Enero 26. Nga gipanguluhan mismo ni Digos City Police Chief, Police Lieutenant Colonel Hamlet Lerios, kauban ang CDEU personnel nga gipangunahan ni Police Captain Diosdado Nunes II, RPDEU, PDEU, PDEA, Intel Unit sa Davao del Sur PNP ug First Company DSP-MFC. Ug napalitan nila ang suspect og usa ka sachet nga naisulod sa gituohang shabu. Dihang girikisa, nasignitan pa kini og laing upat pa ka mga sachets nga naisulod sa gituohang shabu. Apil sa nakuha sa mga pulis ang 1,000 pesos nga marked money, coin purse, cellphone ug CCTS card. Moabot sa 6.38 grams ang nasignit nga droga nga adunay street value na 95,700 pesos. Sumala sa mga pulis sa Digos, anaa sa ikatulo sa listahan sa regional priority sa illegal nga droga ang suspect. Na priso na karon sa Digos City PNP ang dinakpan.